Ang atong next game kay ang Orange Peeling Eating Challenge. And 1, 2, 3, go! Atubang sa grupo. Atubang sa grupo. Okay, ayan. Lana, dalit papaspasay ni ha, hindi payayaay. Okay, ipakita nato kung kinsa pinakapaspas. Ako yawang unat. Uy, grabe. Walay usap-usap. Diretso tulo lang lips. Nisidlis ka daw ni Kuya Uling ang... Luhoy kasi Kuya Uling nisidlitan. Uling sa baba. Dali, magdali, dira. Suyop na yun ang Diyos, suyop na nan. Iluwa ang liso. Iluwa ang liso. Okay, go, go, go. Ups, ups. Dali, imalin, pagdali, imalin. Oo, wala na kayo imalin. Ups, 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 ups. Nisidlit ang Diyos sa ilong. Okay, oh next. Papaspasay ha. Okay, go. Wa na si Malin, isuka na. Awa, gisuka ang Diyos. Gisuka. Oh, dali Malin. Dali. Wa na, nisuka na. Wa na, gidiguan ang kuan, biniglit. Sige. Kuya Uling, dili pang dus na ako. Muragi mo naman gipislit ang sulod anak. Daya, gipislit. Dara, mga kapamilya, mo ni sa mga kapamilya. Gara, mag-upok mo kaon. Wala gigutom. Wala na gid. Wala pag-asa nagsilit-silit ang Diyos. Ang orange. Ang orange. Kaluoy ito orange. Next! Ayan! Ops! Ay, murag pas ang team A na to. Grabe. Ops! Dali! Panite yung orange. Suyo pa ang Diyos sa orange. Huwag daliis. Kuya, huwag Bernie mo ka. Larga mula. Si Bernie na mga hikalang pulang manok. Ang manok na nagbaring. Nakusok yung mga orange. Kuya kayo orange ito, seedless. Kaya wala ko kitag-liso ng ilokso. Grabe, ang sabon. Next! Paspasi! Wala na, pildi na mga babae. Ang pasabot na yun ang babae. Kani mo si Inday Ingkib, mga kapamilya. Inday Ingkib, paspasi Inday Ingkib sa pagkuhan. Kaya na, paspasan natin niyang ang orange. Kaya ang kalaban mo si Balong. Si Balong, mga kapamilya. Marting dami isa sa mga ulo. Paspasa. Grabe kayo si Balong, mga kapamilya. Grabe kayo. Pati palit sa orange kaya pinukaon. Ano yung larga mula. Lililis nga kaya ilong mga kapamilya. Paspasa, oy! Grabe siya kayo. Si Chirilin, mga kapamilya, si Chirilin, samtang nagpanit pa siyang orange. Mga kapamilya, iampuan pa niya ang orange sa mga kapamilya, no? Iyapang ikaw ano 40 dias ang atong orange, bago niya tunlon. Chirilin, makaya pa ba sa itong mga ngipon ang atong orange karon? Paspa si Chirilin, wala na ba? Dos lakat, Chirilin, pero dali. Wala na. Nagkurog-kurog si Chirilin. Mga dalapas muna ni. Surrender na, Chirilin. Surrender na. Dali, paspasi. Dali sa pikas. Wala na ganun mga pamilya. Si Balong na itong kauban karon ay si Tutong. Yan ang mga pamilya. Kisa dito ganina si Tutong, si Balong. Si Balong dahil ni ganina si Tutong dito ganina. Paspas kayo makaon mga higala. Namin nagsakitan kang ngipon mga pamilya. Iagin lang kaon na to orange. Yan na, wala na. Mura nagtilapya magsaibyo. Next! Wala yun! Hala ka si Dudong! Si Dudong mga kapamilya na nagdublang ngipon. Yan? Paspasan na ito. Hala, paspas kayo magpanit mga kapamilya. Paspas kayo na magpanit. Hala, iduli ito ng ilong. Wala man yung ilong si Dudong. Dali inano. Ay, human ang pikas. Tapa. Si Ato Darling ang isulog mga kapamilya. Yan mga kapamilya. Hala, paspas kayo. Pinaagi sa mga bago na napatutoy yung ito'y mga kapamilya. Karoon ka na po'y musuyo pong orange juice para sa kailangan ito'y. Dari sa pikas mga higala si Dudong. Nakahila si Dudong sa sobrang kalami. Dong! Baray mo suyok dong, di mata dong! Wala na higala kung idolin na ito. Mura nag-aquarium mga higala mo na nag-isdaog na si Dudong.
Dali, dodong, murag ginugway mo ang tutulan dong. Ay kay malabi ng tunladong, tunladong. Ano ang mga kapamilya, anak ko kay Guait si Dodong. Ano yan ang mga kapamilya, pas-pas kaya ang pagtulo ni Dodong sa orange. Kahila ko na, nindot kaya asa man nagpagupit si Dodong, mura na sudura. Naglibog ko, murag sinurang na murag si Boots. Mga kapamilya, tanawa si Dodong. Ni si Dodong mga kapamilya, no? Pas-pas kayo. Sa Tita Erling, murag nahurot na ganyan ang orange mga higala. Wadam ha, makakaon pa niyang piranha. Go! Ay, next na sa Ate Emma. Sa Ate Emma mga higala. Nananabay na sa kistik niya, 36, 36. Mura na siyang lawas o bali sa saging mga higala. Mukha ako siya kutulis. Ano mga higala. Ang sabot na ito mga mura nag-ilaga mukha ako sa Ate Emma. Pasko si Ate Emma. Na gano'n mga kapamilya. Isuyok na Ate Emma. Resetlet ang Diyos. Pero sa pikas mga higala si Maymay. Si Maymay mga higala nga mura nagnukos. May, dali May, kita ba ang kalikirigin May? Paspasa mo suyok ni Maymay. Uy, kuya ako, gina ni Maymay. Grabe, pakulot-kulot na si Maymay. Ganito kay Tima. Kaya Tima, mga higala, gampuan na niya ang orange juice. Paspasa Tima. Gi-om-om niya ang pinakadako ng orange juice. Mura yung dako kay siyang isupagos mga kapamilya. Narani utong-utong na sa Tima. Ate Emma, nakaginhawa pa ba ka? Next! Next! Ang musunod mga kapamilya. Oy, si Angeli mga higala, isa na lang kalitig, mura na butumba. Ay, mga higala, dili siya tantong niwang kayo mga higala silang diet nga, keto diet. Ano yan ang musuyok na siyang orange. Dili sa pikas mga kapamilya, tutukan na to si Maymay. Marang nalag sa kusina, nagkaon mga higala, di halata siyang lawas, mura nag-gram. Dirita mga higala na sa Angie mga kapamilya niya na pagsuyok niya sa orange. Grabe juga kayo. Murag yung naghinaw mga higala, nagikamot ang orange. Tanaw na lang na ito, kinsa hindi mabutda na rin. Halahapit na dyan, larga-bula. Kapuyaan niya, dugi kayo makakaos. Si Maymay mga higala nakahilak na sa grabing kalipay. Ang orange mga kapamilya. Na gud na. Grabe. Luha-luha na. Ay, isinlit mga kapamilya. Isinlit ang orange na kababa niya. May tunla. Tunla ang orange May. Next. Si Mama Cherry. Dagan sila. Hoy! Si Mama Cherry versus Tita Venus. Tanaw ito kasi papaspas kayo. Kuslit sa orange juice mga kapamilya. Ano mga kapamilya na nabula. Uy, grabe ka si Tita Venus mga higala. Ay, grabe ka si Mama Cherry mga kapamilya. Na pati panit yung na niya. Grabe na. Si Tita Venus. Ayaw kayo pala Tita Venus kay 50 pesos na kagong sildo. 50 lang ito papel nga ni murag na kung papel mo kayo nung paksyon yung kagaling kong tulod sa orange. Ano yung mga higala? Next. Nasuyok na ni Mama Cherry. Next. Si Giselle na mga pamilya. Murag mo laban yun mga kapamilya. Last na si Kuya Dan. Si Kuya Dan naging mga pamilya. Ilang na. Hinahinay na yun niya kasi naging pinakaulahi. Samtang nagkurog-kurog si Giselle mga kapamilya sa iyang first time mapag-aon sa orange. Ano yung mga kapamilya pag-aon sa orange sa mga higala. Tanaw na to. Grabe. Kaya daan. Na mga higala ng lugsog ng mga mata nila si Pagka-Orange. Ang pagkaroon, mabala na itong kinsa makadaog na team. Kaya makadawat sila mga higala og 50 pesos. Ang 50 pesos kailangan i-divide sa napulo. Tanaw na itong kung pila. Kailangan madawat. Mga higala nga, kapoy kailang trabaho. Pero 50 na ang ilang pa-premyo. Murag yung 1 million. Tanaw na na ito. Ulahi mo na ulahi sa yung team. Napaisa, si Kuya Titing. Tanaw na to si Dudong Rinaldo mga higala no nga nagbaring-baring nga samtang nagkaon og juice. Karon si Kuya Dan wala mga higala ni utong na siya mga kapamilya ning lugwa na ang kalimot taw. Na mga higala kuya kay pagkakaon tanaw na to giginabot. Ang bao makabang mga higala. Yes! We have a winner! Ang team Pakanon sa nato ang last nato mga higala. Tanaw na to kamadawat pamaniya kapamilya. Paspasan na to si Kuya Titing mga kapamilya. Pinaagi sila dakong lawas mga higala. Dako ba sa kaon. Napaspasan na to mga kapamilya. Mo ni pinakalas na to karon na contestant nga mokaon sa orange. Ani ang orange mga pamilya na siya mga kamautan niya na mga higala gabrihan og yan ang ibutang sa ay dako ano ba mga higala.
Diyan ko titing mga pamilya, gihamoy ang isa ka buong orange. So way pagduha-duha mga kapamilya. Ani ana, wa na ginahibilit siyang kamot mga kapamilya. O to di ana, pildi hapon mo. Pildi hapon sila mga kapamilya ang nidaog ang Team A. Congratulations!